Good morning everyone. So today we got this package from Lazada. I waited 4 weeks and I got it in mga 3 days plus 9. So good enough para mag-unboxing ta sa kaning keyboard nga atong nadawat sa Lazada. So i-unbox real quick. Natay bubble wrap. It comes with long mouse pad nga Rapoo. Cool siya gikan sa Rapoo. Thank you Rapoo. And nasa siya kan freebie nga gikan sa China o kibaw sa siya ambot it's like kibaw sa ni cool siya kay white siya pina Mac na computer nga accessory pero di karon ato nakablihon ang box from Rapoo nga kuan keyboard from Lazada that arrived in just 4 weeks. Karon ang pinaka-highlight sa tanan which is mao ang apas ang keyboard nga niabot og 2 weeks lang sa akong pabuhat sa Lazada. Here we go. Ako nang birahon. Huh? Huh? Good. Ano naman eh? Tangga!